Natay luto sa kabuk ato naning hinahinayan og kilaw dire. Kay maunhan ta ning iking. Luto na. Ay si ba iking o nga. Sugro mo nimo ka og mais. Ilang ka mo tanom. Mo hamig mais. Sa dili na mo kamaisan. Dara si Bay Ido. Uy. Lah, sumro nagtingog kaluoy sa iring. Gilabay taw ng iring. Nagtago-tago ming. Uya si iring. Gilabay man sa kalibunan ng iring oh. Sige hilak taon. Naluya si iring. Napagaw ng singgit. Ano, tagaan tigag tubig ron. Atod tika dito. Manguha kung mig mais kay mag-anag ni. Oh. Gagmay pa din yung mais pero nanam din yung anagon eh. Padung ko dia. Dero. Panghikapa do kanang nang daw. Dero. Kita mo no, tigbas din akong amigo nga. Ano? Muni kusog yung manguhag mais diri. Kawatan ko ng mais. Kawatan ng mais guys. Oh no! Dara, among kunong anagon. May nasaroy meron diri kay Domingo. Nagi panghagpat dili no dagko kay puso pero lingaw lo ni apas ging iring nako. Ni apas luyas iring. Ngano gilabay sa taon ni siyang gamay man ni kaayo. Nani apas ang iring oh. Luyas iring. Daghan na mi nga alas 11 sa Pudturon. Init kayo nya. Nanguha mi mais diri sa kuan akong amigo. Mais ni Mingo, Duming Basilan yang Facebook. Oh, shout out dia ni Basilan ni pero gikawat ning Ido. Shout out ni Boss George Dilona dia ni hatag aning stand ron nga akong gigamit. Stand sa cellphone pag vlog ba. Salamat kay boss. Og ni Bulansoy, Rini Abal. Ni Ido. Mark Hernandez. Dara. Uy ato ning ko nang iring kay luoy kayo. Ato ni padulos mga balay aron makakaon-kaon sa taon na siya. Uya ning iring nga eh. Ay labay ron taon ni Dres kalibunan. May na ni makainom og tubig. Ito ni ato dito sa mga tagbalay. Ora kong amigo tulin kay lakaw. Ay siglugnot ming kay iko anti ka dito. Dara atong rescue ning iring nga gamay kay to atong sigsagit dito. Luoy kayo. Luoya sa daning mong binuhi dito sigsagit pa imna sa nagtubig ay luoya. Lagam. Kayo. Ay daghang kanding ri kayo. Mga guys. Gusto mo kanding mga guys? Buhi ni Boss Duming Basilan. Si Mingo, kung amigo nga gwapo kayo. Dagko kayang kanding. Kumukaon mo kanding, pagpalit lang mo. May kanding diri oh. Naipira wala 3,000 mo. Mao ba? Naghaling nami kaya mo nang isugba among mais. Asa ka tong iring aw di lang di eh. Kaloy atong iring. Ay si ba iking o nga. Sugro mo nimo ka og mais. Di lang ka mo tanom. Tagias mais ay Domingo. Nga mong mais ay gisugba bisag sa kayo. Gisugba bisag sa kayo. Ay ba? Na ni maho ning aso kay kusog ing aso. Natay luto sa kabuk ato naning hinahinayan og kilaw dire. Kay maunhan ta ning iking. Luto na. Dara naluto na. Sige kaon mo kay nangaon mi. Usap lang mo dia. Luto na gyud among mais. Nami diri sa daplin sa dalan nagsugba. Oh, daplin sa dalan diri.
Anin may kakauboy, bisag asa may magsugba. Basta maluto lang, okay na. Human na may kaon, busog na manguli na mi. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Panit lang na bilin. Thank you. Ug maayong hapon.